Oh, sa mga mahiligon dia og food trip, ang ilang suwayan kining inato nga kan-anan na diin dalit ang duha ka labing kinaham nga food street food sa mga Suguanon. Kinsang di madali, tuslubwa plus pungko-pungko ang ilang specialty. Dita maglangan og tilawanta ang ilang mga putahe nga siguradong lami siya. Kung tuslubwa ang hisgutan, ang barangay Pasil gayud ang dali nga maadtuan. Apan dalit ning usa ka kan-anan sa may barangay Basak Pardo, tuslubwa na may pungko-pungko pa. Gituyo ang maong kombinasyon tungod kay daghan kaayo ang nagpangita sa maong mga klase sa pagkaon. Sa tuslubwa, aron mas lami ang timplada sa utok sa baboy, mas nindot kung sundon ang insaktong gidaganon sa mantika ug patis. Butangan na to aning kuhan oil. Then, i-mix ang kaning pork brain. Pwede sa butangan o onions. According na sa inyong gusto. Yan. Once mo kusog na ang buwa, pahinayan mo medium heat. Yan, pwede sa butangan sili gamay. Dua ka tablespoon nga soy sauce. Bukog sa baboy, sabaw sa bukog sa baboy. Lamig siya. Ug kay may pungko-pungko man, aduna usay siomay, ginabot, bola-bola, lumpiang tawgid, dynamite, ug daghan pa. Lami, apan hinay-hinay lang. Mapalit ra usab kini sa barato nga presyo nga pwede kayong sawan sa magbarkada. Mo nangandahan kayo ang tao nga mo pagtuslubuwa tapos na pag yung mga pungko-pungko mo may kusogron i-combine ang duha ka kusog kaayo nga kuan pa nga kaon 3 PM to 11 depende sila sa among puso kung mahurot tagali amo close nami ang puso. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bista.